May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, guban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini na usab ang inyong amigo higala, Father MJ Samonte. Maghatod og pamalandong niyo karong adlaw karon nga Huwebes, sulod sa ikakawag siyam nga semana sa ordinaryong panahon. Oktubre 24, 2024. Ang ebanghelyo na atong pamalandungan karon atong pagkakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, mianhi ako aron sa pagpadilaab sa kalibutan ug pagkaayo unta kung kini misalaob na. Dunay bunyag nga ako pang dawaton ug dili ako mahimutang hantod matuman kini. Naghunahuna ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait ganhi sa kalibutan? Tug-anan ko kamo, dili pakigdait ang akong gidala, kundi ang pagbahin-bahin. Sukad karon ang usa ka panimalay nga may 5 ka sakop pabahin, 3 batok sa duha ug 2 batok sa 3. Ang amahan makigbatok sa iyang mga anak nga mga lalaki ug ang mga anak nga lalaki makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang mga anak nga babayi ug ang mga anak nga babayi makigbatok sa ilang inahan. Ug ugangang babayi makigbatok sa iyang mga binalayi ug mga binalayi makigbatok sa ilang ugangang babayi. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Mga igsoon ko na ni Kristo, ako ang ipaabot ang akong kanising-kasing pagpakumusta sa ato ang mga igsoon karon nga naa sa Bicol Region, diya sa Albay, Legazpi, o sa mga atong kaigsuonan karon nga intawon nga naapektuhan intawon aning ato ang bagyo karon nga hinaot paunta na pinaagi sa pangaliya sa atong mahal nga Birhen, sila proteksyonan ug sila karon na adya sa safety nga lugar ug hinaot paunta ang atong iampo nga dili pa makahatag og mas dako pang distroso ang bagyo nga misulod sa ato ang nasod. O ato ang pong pagtimbaya sa ato ang mga higala nga kanunay naminaw diha sa ato ang DXDD Daily Reflection diha sa Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, Lanao del Norte, Lanao del Sur, Misok ug sa tanang mga probinsya nga asa man dapit nga naabot ni ato ang daily reflection sa ngalan sa tuong talhoron nga Arsobispo, maayong pagpaminaw, ang hopefully you are safe and dry, especially karon nga kusog kayo ang ulan ug kusog ka mahangin nga panahon. Og sa ako ang pagtimbaya usab sa ato ang mga higala nga kanunay naminaw diha sa Metro Manila, Ate Ma'am Sara Flores, Ate Laila Del Mondo, Tita Barira and family, Sabaduan Kahandig and family, and ug sa tanang mga amigo higala nato, please comment and give your what we call unsa po ninyo ang mga nindot kayong komentaryo sa ato ang reflection. Mga igsoon ko na ni Kristo, nindot kayo ang pahinumdom sa itong ebanghelyo karon nga sama pa sa ato ang bag-o lang gibasa nga ebanghelyo nga tug-anan ko kamo dili pakigdait ang akong gidala kundi ang pagbahin-bahin. Dili nato sabton nga literal nga dili the unity ang gidala ni Kristo kundi pagbahin-bahin. Unsa may ibot pasabot nga niini? Matud ba sa usa ka panultihon, kung ikaw tinuod nga nagsunod o mihalad sa imong kinabuhi sa ato ang Ginoo, daghan gyud ang mawala nimo, pero dili mawala nimo ang espiritu. O dili ka mawala sa imong dalan na padulngan nga mao ang langit nagipangandoy nato isip mga binunyagan. Tinuod. Kay kung ikaw manggod tinuod nga nagsunod sa yapak ni Kristo, ikaw nakaambit sa iyahang the threefold mission of Jesus as usaman kini na atong naambitan diya sa bunyag as king, prophet, o priest.
Sa butas-buta ko ni mga igsoon, ang pagkahari, pagkapropeta o pagkapari, dili ang butas-sabot ang pagkapari nagkatong ang kanang itong butas-sabot nini ang pagkapari nahimo kang maampuon kung ikaw nang kay kita nakaambit naman sa misyon ni Kristo. Ang pagkapropeta andam ikaw nga mustorya ug you are willing to speak and to stand the truth. Ug ang pagkahari dili katong hari nga daghang mga sulugoon og ikaw ang giilagaran, kundi ang pagkahari ikaw ang andam nga moalagad ngadto sa uban. So kaning threefold mission na atong naambitan diya sa bunyag, kini ang ato ang i-put into action, put into practice kung kita tinuod nga nagsunod ni Kristo. Labi na karon kung ikaw tinuod nga sumusunod ni Kristo, nahadya ang gitawag nato o ganang challenge kanato na mahimo kitang propeta. Kay usahay manggod sa tuang pagkasumusunod ni Kristo, dili pwede nga kanang half-baked lang. Kana bitong lukewarm lang atong pagsunod. We should choose between white or black. Kay inana man ang moralidad, inana man ang pagtulunan ni Kristo nga dili man ka pwede nga naalang ka sa tunga. Kung nakay nakita nga sayop, you need to reprimand, you need to say something if it's talk about the faith and morals. Dili pwede nga magpakabuta-bungol na lang ka sa mga immoralidad, sa mga dili mayong panghitabo, mga inustisya sa imong palibot. Kailangan pug ka nga musturya ug manindigan kay mao man na ang gibuhat ni Kristo. Ang iyahang pag-istorya o ang iyahang paghatag o kanang pag-retracts o pag-realign sa mga hiwi nga binuhatan sa mga tao kaniadto. Kitapos usab kung we are a true follower of Jesus na usahay gyud nga dili pwede nga para lang na matawag nato na we are living in harmony, we are living in peace. Magpakahilom na lang ta. Dili biya tanan hilom ha, dili biya tanan nga kanang matawag nato nga kanang murag kanang linaw kayo. You are in unity. Usahay bitaw kana bitawng naay mga dili maayong panghitabo sa usa ka workplace, sa usa ka lugar, sa usa ka community. Dayon tungod lagi kay mahadlok ta nga mustorya unsay dapat, magpakahilom na lang ta. Mao na may sayop diha. Mao ni ang giingon ni Jesus diri nga dili pakigdait ang akong gidala kundi ang pagbahin-bahin. Kana musaon man na nga you are in unity, kana bitang you are one sa usa ka krimen nga nahitabo diha sa inyong lugar. Mao ni sayop diha. Kana bitang naay mga dili maayong panghitabo, murag pasagdaan lang nato, tugutan na lang nato, i-tolerate na lang nato. Mao na siya ang gibot pasabot ni Jesus nga kung ikaw andam ka nga motindog og musturya sa kamotuoran, ikaw bisan pa og i-condemn ka, bisan pa og i-isolate ka, bisan pa og kanang biyaan ka sa kadaghanan, okay lang. Kay wala man ka nga mintugot sa maong mga dili maayong mga panghitabo og inustisya og immoralidad sa imong palibot. Mao bitaw na ang usahay na nakoy konkreto na example no na kung nabito tay mga moral or mga issue diya sa ato ang mga katilingban, dayon ikaw kay wala lang kay gibuhat, imo na lang siyang pasagdaan kay mahadlok ka, bantayanan, questionable biya na usahay ang ato ang pagkasumusunod ni Kristo. Kay ngano man, kay kung ikaw tinuod nga sumusunod ni Kristo, dapat risk goer ka. You're willing to take the risk. Mauna nga usahay bitaw na kung naata sa safe zone usahay, mao po na makapa-question nato asa di taman ra ang ato ang pagsunod ni Kristo. Nisunod lang ba ta niya tungod kay naata sa safety o maayo nga kahimtang karon? Mabitaw na kung naay mga angay nga tukion, naay angay nga questionon, bisan pa og mao ni hinundan sa division, mao ni hinundan sa pagkasiak, kung kini imuhang gibuhat para sa pagtigbabaw sa hustisya, sa katarong ug sa gugma, okay lang. Kay kini man mao ang gusto sa Ginoo.
Kung saon man na nga hilom ra kayo, walay ming oppose, walay ming babag, kay tungod nahadlok ta, dili ta gusto nga tugawon og samukon ang maong kahimtang, kay tungod gusto nato nga safety lang ta, na murag questionable po na siya. Ano ako man ang gisulti sa inyo, maigsoon ko na ni Kristo. Usahay manggod kung ato ni siyang buhaton, naagid tay masakripisyo ng mga relasyon. Usahay, basin pa og kana bitawng kabalo ka nga ang imong amigo, imong higala, imong kaila nagbuhat og dili maayo, kailangan gyud mo i-remind. Kailangan gyud mo istoryahan. Dili pwede nga murag imo na lang siyang pasagdaan. Mayingon ato ang tendency mag-usahay gud. Ayaw lang kay basig masuko na nako. Ayaw lang kay dako naman na siya, kabalo naman na siya siyang gibuhat. Yes. Tinuod, dako na, nakaamgo na siya siyang gibuhat, pero lahi ra biya ay. Kana bitawng naay amigo higala nga magpahinumdum kaniya sa iyang sayop na gibuhat. At least sa inanang pamaagi na nang wala na mo siya gitolerate o baka sa imuhang simpleng pahimangno og pag-remind niya sa iyang dili maayong binuhatan, mao toy makapatulid, mao toy makapaamgo niya nga pusbon og iyahan ng likayan ang maong sala. Kay nagtuo man gud ta nga kita nagpakahilom lang, kita nagpakawala lay pakibana sa maong mga isyu, safe na ta. Wala na tay labot niya na. Dadto biya mo gawas ang atang gitawag na to og the sin of omission. Unsa man ang sin of omission? Not doing what is ought to do. Kana bitawng kini unta ang dapat nimo nga buhaton, pero kay wala nimo gibuhat tungod kinahadlok ka nga makapasakit sa pagbati o maguba ang iyong relasyon, maon pod na ang dili maayo diha. Busa kita gipinumduman sa tong ebanghelyo karon na bisan pa og kanang ato ang pag-istorya sa kamutuoran, pagbarog sa unsay dapat, maoy maghinundan sa pagbahin-bahin o gitawag nato og kaning gitawag nato og dili mo'y hinundan sa mo'y magdala og kanang division, dili nato na unhunaon na. Kay kung kana ang nato ang perminti lang na hunaon nga maguba ang relasyon, masuko, baka mo'y hinundan nga biyaan ta, abot pasabot niya na dili ang Ginoo atong gisunod, kundi nahimo tang pleaser sa aning kalibutana. Yes, it is good to establish good relationship. Pero atong hunaon nga wala tay laing dapat i-please aning kinabuhi, kundi to please God. First and foremost, yes, we need human approval na pinagi sa ilahang pag-approve, pinagi sa ilahang pag-thumbs up nato, malipay man ta ana, tawhanon man nga pagbati. Kana bitong dayigon ta sa uban, kanang mo-approve ang uban, mo-affirm ang uban sa tuong mga gibuhat. Pero hopefully, at the end of the day, mas nindot nga pangutana, kinsa man ang mas labang nalipay sa tuang gibuhat karon. Gibuhat lang ba nato kini just to please other people, just to please sa mga tao na kapalibot nato? Kung labaw sa tanan, mas na-please ba nato ang Ginoo nga mo'y hinundan sa ato ang pagkaanaa aning kalibutan na karon? Kana atong timan-an mga igsuon. Kay usahay manggod, mas gustuhon ba nato nga i-please ang tao o ang kanang mga person in authority, nalimtan na nato what is right. Yes, we always remember na bisan pa sa ato ang kalibutan karon, daghan na kayo og mga legal na mga gipangbuhat ang mga tao, pero kabalo gud ta nga immoral. We always remember that not all legal are moral. Porkit legal ni sa mata sa kalibutan, porkit legal ni sa mata sa kadaghanan, porkit mao ni ang kasagaran na ginabuhat, then pero kabalo gud ta nga immoral, dili mao, magpakawala na lang tayo bana? No. Kung kita tinuod nga sumusunod ni Kristo, bisan pa og i-condemn ta, bisan pa og biyaan ta, bisan pa og kamuhian ta sa kadaghanan, manindigan ta sa kamutuuran o mutindog ta unsay dapat.
Mao na mga igsoon ko na ni Kristo, hinaot pa unta na dili ta mahadlok sa pag-istorya, pagbarog sa tinuod kay kini mao may ang gusto sa Ginoo. O last point po mga igsoon ko na ni Kristo nga diha gyud sa pamilya kung tinuod yun ta nga nagsunod ni Kristo, usahay manggod ang usa sa mga dako jud kayo og rason ngano nga dili ta konkreto o kanang hingpit na makapangalagad sa simbahan. Usa nga rason niya ang ato ra pong mga mahal sa kinabuhi. Usahay questionon pa ta, usahay i-discourage pa ta, ngano sige tagsimba, ngano nangalagad ta sa simbahan, usa atong makuha diha. Usahay kani mga tao pod na ato ang giisip nato nga mao untay unang makasabot nato, mao man unang nag-discourage ka nato. O bitaw nga bantayanan bitaw kayo na nga ako mga nakaistorya ng mga tatay, mga nanay, then usahay mayon sila nga, Father, dili sa ko makapangalagad kay ako ang anak nasuko naman nako. Kay dili naman daw ko makahatag og time. Kay ngano daw kung sa daw ko ang gibuhat, ngano sige naman daw ko sa simbahan. Mga igsoon ko na ni Kristo, inana gyud. Usahay kanang imbis na kani ato ang mga mahal sa kinabuhi maontay una makasabot nato ngano nangalagad ta, ngano magsimba ta, sila na usahay noon ang makapabugnaw o makapawala og gana nato sa paghalad og oras o panahon sa pagsimba o pagpangalagad sa Dios. So sige lang maigsuon kay kung kana magod ang tinuod nga rason nga tungod niini ang ato ang membro ra pod sa pamilya mo hinundan nga dili ta perpekto kayo nga makahatag sa ato ang pagpangalagad. Ang Dios naglantaw man pod na diha sa atong pagpangalagad bisan pa man puno og kapait, kapitos ug mga pagsulay ang ato ang kinabuhi, ang Dios naglantaw kanato kung unsa ang tinuod nga sulod sa atong kasing-kasing munahuna. Timan mga igsuon, ang Dios gilantaw po niya nga sa ato ang paghalad sa atong oras ug panahon para kaniya. Siya pod kanunay nga naglantaw unsa pod nga mas mahimo kitang malig-on sa atong pagtuo mintas naglawig kita aning kalibutana. Hinaot pa unta isip mga magtutuo og mga tinuod nga sumusulod ni Kristo, dili nato pasagdaan nga mabugnaw lang ang ato ang pagsunod kaniya tungod kay dili supportive ang ato ang pamilya, tungod kay wala tay nakita nga kanang word of encouragement or support gikan sa ato mga minahal sa kinabuhi. Usahay pa man gani kanang naakoy mga nadunggan nga ang ilang anak gusto unta mosulod sa pagapari, pero mismo ang ginikanan maoy mubuyag kanila nganong ilang anak gusto mo magpari, gusto man inani nga kinabuhi. Mga igsoon ko na ni Kristo, budahiya po mo gawas ang anang punto na at the end of the day, ikaw kung ang Ginoo man ang mas labing nasayod kung giunsa nimo paggamit kining kinabuhi. Ikaw ang Ginoo maoy magistorya kung giunsa nimo pagtubag ang iyang tawag. Hinaot pa unta sa ato ang pagpadayon ni ini ato ang mga daily reflection, mas kita bisan pa magdaghan pa man og mga dili maayong mga kasingatian ang mga nahitabo sa atong palibot, pero kita tinuod man ang sulod ni Kristo, mapadayonon, mainiton kitang mupadayon sa pagbuhat unsay maayo. Instead of pleasing other people, we please God first in our life. So ako ang pagtimbaya sa ato ang mga igsuon nga naminaw karon labi na sa ato ang mga pasyente diya sa mga ospital, sa mga balay balanan, diya sa Mars MC, diya sa ato ang hospital director, Dr. Jesus Martin Sanchanco, Atr. Melky Bayawak, sa mga nurses, staff, sa mga security guard, mga tighugas o sa mga o tiglimpyo sa ato ang mga sa ospital, sa tanang mga nanarbaho karon diha sa kadalanan, sa ato ang mga naglawig sa kadalanan, sa tubig ug sa panganod, amping taon mo kay tungod kusog kayo ang hangin o kusog kayo ang ulan, hinaot pa unta nga makaabot ka mo sa iyong padulngan nga safe and dry. So mga igsoon,
Mayong adlaw, dinhi na lang utaman, ayaw ka mong kalimot na ang pulong sa Dios angayan gayud nga pamation, pamalandungan o paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ng tao na naningkamot nga magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa kahoy nga gitanom daplin sa sapa. Kansang ang dahon dili gayud malaya. Og timpo sa timbunga, buhatag siyag maayong mga bunga. Hinaot pa unta kining tanan atong nadungog og gipabalandungan, makatabang kanato sa pagkinabuhi nga balaan na ang maoy magdala kanato sa atong gitinguha og padulngan ang gingharian sa langit na gipangandoy sa matag binunyagan. Igsuon ug maana usab uban sa pangama sa atong mahal nga birhen na si Santa Maria na atong gitawag nga misamisnon og ang birhen sa kuta. Ang Diyos magapanalangin unta kanimo sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw mga igsuon ug God bless.